Suat tiglaba di oy. Laba taning perting hugaw aning gisuot ani. Wayo na huna. Adyo ra mo suot. Kitay man magtagbaw laba, tapulan ka jo. Sige susuot pantalon pa jo pilion. Ma tanawar gud na ingon na magtrapo pungot likado ko. Basta alagi ako maglagot ani labay man jud ito ubos ba. Ay napungot na ko na ingon na magtrapo. Di na ba ya lalim man laba ha? Iyahay ra jud ang magsuot ani. Pungot na jud ko kadyo. Kay ako ba get pahago-hagog laba ning pantalon pa jud pilion. Dahil himuong trapo ra man dahil nigsuot. Ha, hago. Kani lagi kaning gisuot ani makatilaw man jud ni nauron ba. Kay di pahago-hago kog laba dire oh. Nawara gud oh. No, ko trapo naman yun yung pantalona. Labay na daw boss, mas labing adyo ilabay ni man eh. Wala, guay sa utong pantalon ni tagidza ni. Wala, labay ni eh. Hago. Labay ni. Ungot ko. Hago kadyo, hago.